Ya, mo school na ko. Uy, himala! Kay sayo kay karon. Alangan kay buutan good ko. Gusto man ko ma-early bird sa school. Aw ka na akong ganahan. Magtinaron ba? Hatag balon kuya B. Oh, Diara, pagtinarong eskwela ha. Kuya, oy, Jess, Ramani, 20 na may mga balon sa mga bata karon. Wait, sana, lakaw na, kay malit na ka. Sige, oy, babaya. Ay, salamat, nagtinarong na dyan taon niya akong manghod. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Kabalo na ko mo kanta og letters by. Naminaw jud ay ko ni teacher. Bright jud na ako, oy. Hala! Hala, gwapuha sa sapa, uy. Murag gwapo mag-island hopping diri ba? Bidaw bi, napa kay tarong klase karon no? Ay, tama. Ana si teacher, wala daw kay mag-meeting sila. Dili na lang ko mosulod. Tapos, magsirina-sirina ko. Uy, sakto! Naay murag balay-balay. Maudayo na akong palasyo. At doon ako, be. Wow! Ka-perfect! Naapa dyan kuranan, bay. Pang Disney princess jud kaayo. Be, himuon ako og sirina-sirina ang pandong na ko nga silupin. Para mura jud kog sirina. Mag-ilis na ko para magligo-ligo ko sa sapa. Sirina na ko, bay. Sirina sa sapa. Mura na ko og Little Mermaid. May gani kay walay tarong klase karon. Nakasirina-sirina ko diri sa sapa. Sulo kay nako ang sapa, oy. Paiming bugay ning balay-balay, bay. Mura jud og palasyo sa sirina. Sayang wala ko'y Prince Charming. Perfect na unta akong pagkasirina kung naa pa lang jud ko'y prinsipe. Pero sige lang, mag-enjoy na lang ko. Tapos, magligo-ligo ko. Kay kailangan ba ya jud na maligo ng mermaid aron dili mauga. Lingawa gid magbasa-basa, oy. Mermaid, mermaid, asa na akong dugong? Hala, si Agata naman pud lagi ni. Nagunsa man na siya? Wala na pud ni sulod ba? Nagsirina-sirina na pud sa sapa. Pero murag nindot lagi mo apil si Andula-dula bay. Di ba ang sirina need man og dugong? Ako ang dugong. Mo apil ko siya mermaid be. Hoy, Agata. Pwede mo apil? Ngi, amigo dayta. Dili man ko ganahan nimo. Ngi, need man ko nagdugong ang mermaid god. Pwede ako si dugong. Dili lagi ko kay dili ko ganahan nimo. Pangit kay ka mahimog dugong, oy. Kabalo ba ako nga wala ka ni sulod? Isumbong te ka sa imong kuya. Isumbong! Wala ko'y labot. Wala man may klase. Nanangid taon ko ni kuya nga magligo-ligo ko sa sapa. Bahala ka, oy, di ka papil. Isumbong ti kasi mo kuya. Dalo, dalo. Suyaon, suyaon. Hoy, Agata! Ya! Yan ang naong ni mo? Nganong wala na mo ka ni sulod? Walay klase ya. Nag-meeting sila, ma'am. Ikaw bata ka ba? Puro dyo binuang nasulod si mong utok. Dili man gud ni binuang ya ba? Ya, ali, ikaw si Dugong. Ay kaguang ka bata ka, damayon pa dyo kuha na imong kabuang. Ali pa ko dire! Ali pa ko dire! Ikaw bata ka ba?